Yung isa ka handumanan, ay mong ibilin diri ka namo. Pagdaig magkalipay mi nimo. Salamat Ginoo. Ang dugo kasing mulos imong sayloan sa mong sala. Ang nagula dito sa krus. Magkuha mi sa mong pahat Ginoo. Kamong i-enjoy. Lord Jesus. Amen. Salamat Ginoo. Nining handumanan kay mong ibilin namo. Sa amo kining ambitan. Oh, ikaw among pasalamatan. Sa mga pagdayon nimo pagatiman ngayon namo. Bisan pa nining tinapay o kupa, simbolo kini sa imong kamatayon. Usa bisan pa kini Ginoo. O nagpaila kini nga usaran minimo. Ingon nga mga bahin sa lawas. Bisan pa nining bino. Ulagway kini sa imong dugo. Nagiula nimo dito sa cross. Alang sa among mga sala. Usa nini nga kabuntagon. Magadaig minimo. Magasimpa minimo. Magpasalamat minimo. Tungod sa dugang nimong mga kalor. Amen. Salamat Ginoo. Dinigayon nga mga handumanan. Adumon ka namo hangtod sa imong ikaduha nga pagbalik. Ginoo, salamat nining tinapay ug kupa. Natimaan kini sa imong lawas ug imong dugo. Ginoo, sa panahon nga mukuha kami niini, nagpasabot nga nausa kami diha nimo ug nausa usab kami sa tanang mga balaan. Ginoo, salamat niini nga mga timaan. Maghandom gyud kami hangtod sa imong ikaduha nga pagbalik. Oh Ginoo Hesus. Sa po mga igsoon. Isang ibang ay sinunos lawas ko. Ipikasaron among ambitan. Ikaw kinapayong ng bahayan. Laos sa Diyos, lista ng balaan. Tayo sa lawas sa universo.